Yes, God. Hallelujah, Lord. Sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Siyasatin mo, Diyos, siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit kami sa iyo, Panginoon. Yes, God, hallelujah. Di man karapat dapat sa kabanalan mo, biyaya't kawan kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko. O aking Jesus, lumalapit, kami ay lumalapit sa iyo, Panginoon. Yes, God. Kabanalan mo, biyaya't kawan kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko. O aking Jesus, lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo, biyaya't kawan kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko. O aking Jesus, ay nakamtan ko, ay nakamtan ko. O aking Jesus, ay nakamtan ko. O aking Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Dalaygon ka, O Diyos, walay katapusan. Takusog himayaw na imong pangalan, O Diyos. Hallelujah, God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Jesus. Dalay ko nung mahigmao ng mga Diyos. Lord, dengan kayong salamat. Padayon kinimon pagpamuhat, Lord, sa mga kinabuyaw ka. Isang Pagino sa ikaduhang servisyo, Lord, nga mong pagabuhaton, Lord. Ikaw, Diyos, magapamuhat, Lord, magapatiliwala ka namin, Lord, God. Lord, kay nakaingon mong pulong, doha kong tutulong magaislog sa imong pangalan, ikaw ang nakasa among kaliwala. Sa Lord God, Lord, padayon kami Ginoo, nagapaubos sa mong kagalingon, nagapangayap sa iluan sa mga kasaypanan. Sa pagpamulong, Lord, kami nakasala kanimos. Sa huna-huna na binagay Ginoo sa mga ipambuhat, Lord. Man, Lord, sa dili pagbuhat sa aming buhaton, Lord, kami nakasala kanimo sa Lord. Kinang kabuntagon, O Diyos, Ginloy ang matagos sa kanamo kasing-kasing. Himo kaming tapos, Ginoo, magadayeg magasimba sa imong buhinganan, O God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Ikaw, Ginoo, God, mag-hikap sa mga kasing-kasing, Ginoo, sa mga katawhan ni mo, Lord. Dino, God, magkapadali kanila para sila, Lord, makapag-fellowship po, Lord, sa amo, God. O sa Lord God, padayon ka mamuhat, Ginoo, sa pangalan Ginoo Hesus, sa kining ginatugyan, ginapasalamatan. In Jesus' name, Amen.
Praise God. Kinsay andam lang nga mudayeg sa tong buhi nga Dios. Say amen. Amen. Hallelujah. Takos gayud siya nga atong pasidunggan, awitan, himayaon ang iyang pangalan. Tungod kay maayog gayud ang atong Dios makakadlaw. Amen. Imo ba kanang nasinati igsoon? Amen. Usa takos siya nga atong pasidunggan karon. Atong pagawiton may galak, may saya sa piling ng Dios. Amen. Hallelujah. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw at papuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong bagaan. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba at para lang sa Kanya, at para lang sa Kanya. May galak, may saya, may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw at papuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit pasasalamat ng pagsamba, ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan. Yes, Lord. Kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ng pagsamba, ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan. Yes, Lord. Kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba, para lang sa Kanya. At para lang sa Kanya. Halina't sama-sama, halina't sama-sama, purihin natin Siya. Halina't sama-sama, sama-sama, awitan natin Siya, ipalakpak. Yes, Lord. Itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, halina't sama-sama, purihin natin Siya. Halina't sama-sama, awitan natin Siya, ipalakpak. Itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay.
magsabing Diyos ay buhay. Lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Yes, hallelujah! Buhi ug buhi, gayud ka nga Diyos nga among gilagaran. Hallelujah! Takos ka sa mga pagdaig o Diyos. Pupurihin ka o Diyos. Sa iyo lamang ang kaluwalhatian, papuri at pagsamba. Hallelujah! Tungod kay maayo gayud ka nga Diyos sa among matagusan nga kinabuhi. Aniya kami, aron ikaw among pasidunggan, awitan, himayaon ug pasalamatan ka. Tungod kay maayo gayud ka nga Diyos sa among matagusan nga kinabuhi. Oh, we worship the Lord. We glorify your name, O God. Worship the Lord. Hallelujah, people of God. Ang katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Yes, God, matinud-anon gayud ka nga Diyos. Sa imong mga kanakan, Lord. Sa imong mga pulong, imong mga saan. Imo gayong gituman, O Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Yes, God. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka sa makausapan. Katapatan, ito kining isulti sa itong buhay nga Diyos. Yes, God, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, aming buhay. Papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, kay buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay mapawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, kay buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri ka namin, O Diyos, pinupuri. Sinasamba kita, dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon. Yes, God, sa lahat ng oras at sa bawat araw.
walang hanggan. Pinupuri ka namin, O Diyos, pinupuri. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri ka namin, pinupuri. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. For the last time, pinupuri. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Yes, hallelujah. Kay buti mo, Panginoon, wala kang katulad, O Diyos. Wala gay makakumpara kanimo. Dalaygon ng imong pangalan, O Diyos. Buhi ug gamahanan ka nga Diyos nga mong gilagaran. Kay bulungan o gamahanan ka nga Diyos. Halangdon ka, galaan ka nga Diyos. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo sa imong mga katawhan. Hallelujah, Lord. Ginadaig na mo ang imong pangalan, O Diyos. Ipataas na mo ang imong gamahanan o kahibulungan nga pangalan. Wala na ilaing nga pangalan nga among pasidunggan, awitan o himayaon. Ang imo lamang pangalan, O Diyos. Hallelujah. Ang gamahanan nga pangalan nga mao sa Ginoong Hesukristo. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Napuno ka sa himaya, O Diyos. Napuno ka sa kahalangdon. Walay sama kanimo, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat kay Ginoo sa dako nga pribilehiyo nga niya kami karon. Nakadaig sa imong buhi ug gamhanan ni nga pangalan. Salamat sa kadaugan sa tibok semana ug karon ania kami nang sa ulog sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan nga Dios. Hallelujah. Dili kay makawang nga among pagdaig, pag-alagad kanimo. Tungod kay ikaw man nahimayag na himuot ninyo, O Diyos. Salamat kayo, Diyos. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya. Ang pag-alagad, ang gahom, ang pagpasidungog, ang pagpasalamat. Tungod kay among giila, O Diyos. Ikaw ang tinubdan sa tanan. Ikaw nagakontrol nining tanan. Ikaw ang tagian nining tanang butang nga among nakita, O Diyos. Ilabi na sa among kinabuhi, O Diyos. Ikaw ang tagian nini. Samtang adun na kami kusog, gininhawa. Kami mga lagad kanimo, mudayeg mo, pasalamat kanimo. Tungod kay ikaw ang tagiya sa among kusog. Sa gininhawa nga among giginhawa, ikaw ang tagiya nini, O Diyos. Bisan pa man sa libre nga hangin imong gihatag ka namo, Lord. Usa, Lord, maayo gayud ka, maayo ka nga Dios sa imong mga katawan. Wala gyud nimo kami pasagdi, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Bisan pa man sa imong pulong karon, nga imong ipadayag pinagi sa imong alagad, O Dios. Ikaw gayon magadihog kaniya. Mag-aabri sa matag usang nga igdulungog sa imong mga katawhan nga magapamati, Ginoo.
Ang among hunahunag kasing-kasing may sentro gayo diya sa imong presensya, O Dios. Ang among mga espirituhan o mga mata, makita namo ang imong pagkahalangdon, ang imong pagagamanan. Hallelujah. Ug amo kining maitisok sa among kasing-kasing Ginoo. Hallelujah. Aron kami Ginoo, samtang kami magpaabot sa imong pagbalik, maligon o maligon kayo di mo makatawan. Tungod kay aduna kami pulong nga among nabatunan. Salamat sa imong pulong Ginoo nining oras sa kautuhon no. Padayon ikaw magapamuhat sa matag usa. Kanimo lamang tanang dungog himaya kadungganan pagpasalamat diha lamang sa buhi nga pangalan nga mga Ginoo Jesus. Ang tanan magaingon og amen. Atong taga sa makusok magpalagtak ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Panalanginan ba tayo magsoon? Amen. Nasahid ko nga ang matag usa na panalanginan jud sa maong alawiton. Amen. Kaya ang alawiton diya sa atong buhi nga Dios makadasig igsuon. Amen. Ayaw pagluya-luya. Amen. Anong luya man mo? Dasig. Amen. Magdinasigay kita. Amen. So magsoon. Tungod kay labihang kakupos naman gyud sa atong oras. So sunod na lang ta Domingo siguro mag-testimony. So kay wala man atong pastor karon, sa ngalan sa atong pastor na siya gi piyalan sa maong bahin. Amen. Nga maong bahin igsuon alang sa atong espirituhayon nga kalag. Amen. Aron atong kalag manambok pod. Amen. Ilang kaya itong lawas atong patambukon. Amen. Amen. Dili ang atong espirituhanon nga bahin. Sumaigsoon atong andamon atong matag-o sa kakasing-kasing. Igdulungog. Amen. Spiritual eyes, spiritual heart. Amen. Aron nga atong ma-receive ang maong pulong. Amen. Nga walay babag. Amen. Isalikway sana mong giunahuna. Ayaw sa nahuna-huna imong dapat ya. Ay sa pagunahuna sa mga problema. Amen. Sintro sa pulong niya. So, akong introduce nga na kaninyo atong umulong ining kabuntagon. Kagtuhon. Sa ngalan sa atong Pastor Jeffrey Cañares, akong ipaila kaninyo among our beloved Youth President, Brother Kevin Mapotol. God bless and declare heavenly knowledge and wisdom. Maingod to sa tanan sa iyong kautuhon. Hallelujah. Mayo bang Dios maigsoon? Amen. Amen. Hallelujah. Tungod kay sa tanang panahon maigsoon, mayo gyud ang Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Amen. Amen. Hallelujah. So kaya ako may gihatagag panahon sa atong pastor na maigsoon. Hallelujah nga mo share sa pulong. Tungod kay nanabot siya lakaw. Ang Diyos magapanalangin sa iyong mga pulong maigsoon. Hallelujah. Okay, so dili pa kita mo adto sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Atong dugo atong ulo. Hallelujah. Atong sinto atong unahon nagkasing-kasing sa dumbong nga Dios. Nini nga mga oras. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Salamat kay Ginoo. Nini mga oras sa Dios. Salamat Lord sa imong mga katawhan, God. Nga ni Dios. Hallelujah, nagasugat. Nga na kanimo Ginoo pinagi sa mga pagdaig, pagsimba o Dios. Ug labi na Ginoong Dios sa pagpaminaw sa imong mga mensahe. Nga imong buot nga ipaabot nga ni kanamo Lord aron kami Dios sa kanunay mapahinumduman sa imong mga mensahe Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoo imong pulong o Dios.
mo kini makahatag ka ng mupusog aron kami mubarog ug mutuo diha kanimo o Dios ug modako pag yun ang mong kaalam diha kanimo Ginoo kung unsa ka mahigugmaon kung unsa ka kagamhanan nga Dios sa mong kinabuhi. Hallelujah. Salamat Lord. Ikaw Dios magagamit sab gani kanako Ginoo. Salamat Lord nga ang langit nun nga kaalam kahibalo o Dios imong giabubong gani kanako Lord. Hallelujah. Gamitan akong mga akong nabil o Dios Lord sa pagsulti sa imong mga mensahe o Dios aron kami makahinumdom na usab Ginoo sa imong mga pulong Ginoo Dios. Sa din Lord sa matag adlaw Ginoo among gayud nga makinabuhi o Dios ang imong mga pulong Lord God. Salamat Ginoo, wala ko'y mahimo kung wala ikaw. Salamat sa imong paggiyang nga ni kanako o Dios. Tungod kay nasayod ka o Lord sa akong kapasidad, sa akong kaalam kahibalo Ginoo. Ikaw Dios magadugang, magapuno sa kaalam nga lingit nun nga ni kanako o Dios. Salamat Lord, dalaygon ka o Dios nga samtang kami magapaminaw sa imong pulong Lord. Nga salamat Ginoo ang matag sa kasing-kasing una-una igdulungo Ginoo. May namdamo na gayud Ginoo Dios. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Danang dungog himaya pagpasalamat ang ginabalik na tugyan diya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. May buntag Wigson. Amen. Buntag. May buntag. So murag dali-dali na to ni kay murag gamay na tong oras. So nga na short sa time no Wigson. So pero ang Dios Wigson wala siya na short sa time no sa tuwa. Amen. 24/7 Wigson. Amen. No? Hallelujah. 24 hours, 7 days Wigson ana siya sa tuang taliwala no nakiguban kanunay nga kinato Wigson. Hallelujah. Andam na ba kita nga mga pamati sa pulong sa Dios Wigson? Amen. Amen. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga ana nga tubag. Amen. Nga andam ta kanunay nga magapaminaw, magadawat sa pulong sa Dios Wigson. Masakit man kini ug makapalipay ug makapahinumdom nga ni kanato Wigson ang pulong sa Dios. Hallelujah. Tungod kay nasayod ta nga ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab Wigson. Amen. Nga mununot gyud Wigson sa kinauyokang bahin Wigson sa imong bukog. Hallelujah. Mga sakit gyud. Amen. Masama na kay kagamay, sakit na. Amen. Muna nga unsa pa katong mo dulot gyud sa imong bukog Wigson. Amen. Usa ka na sa pagpahinumdom nga ni kanato Wigson aron nga maligon ta og kanabang mapahinumduman ta nga sa angay natong pagabuhaton Wigson. Amen. Sa angay og dili angay nga himuon nato Wigson. Amen. Hallelujah. Ang pulong sa Dios Wigson makita diya sa Santiago 2 verse 14 to 26. Murag taas-taas ni Wigson. Amen. Hallelujah. Santiago 2:14. Atulan ning summarize ni Wigson, no? Hallelujah. So, ang pulong sa Dios mga Wigson, nagaingon din mga Wigson, unsay kapusalanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, no? Amen. Ngatong tema dai Wigson, no? Ang pagtuo ug ang mga buhat, no? Simple lang gini nga pag-share na ko Wigson. Amen. Kanabang gitawag og expose. Amen. Expository. Muna gitudlo sa mga pastor Wigson. Amen. Hallelujah. So bisan og kanabang daga pa magyud kayo mga pamagi sa pagkuan sa kuan. Pero salamat sa Ginoo nga kanabang
nakatuon pud mi ngani. Amen. Unang gamiton po diha sa kaymayan sa tubuh nga Dios, no? No, ingon dinhi sa 14 mga igsoon unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuwa pan walay maayong binuhatan. No? Diri maigsoon maglantugi gini maigsoon, amen. No? Unsay kapuslanan daw sa pagtuo, no? Kung walay maayong binuhatan. No? Hallelujah, kinahanglan gyud atong pagtuo, no? Kung mutuo ta, babasa na ito ni tanan Wigson, no? Kung mutuo ta, kinahanglan gyud ay ang pagbuhat po na ito Wigson, no? Amen? Hallelujah. Unsay kapuslanan Wigson, kung ang usa ka tawo mingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, kinahanglan gyud ay ang maayong binuhatan Wigson, no? Aron nga makita ta Wigson, amen? Nga nagatuo diha sa diha kang Kristo Wigson, amen? Amen. Hallelujah. Ug salamat sa Ginoo nga niata karon tungod kay nagtuo ta sa Dios, no? Amen? Kinahanglan ang panagtigom, amen? Hallelujah. Aron nga makita usab sa atong usa ka kaigsunan nga ang kadasig nimo, imong pahiyom, imong pag-abi-abi, makapalipay sa imong igsoon, mag-igsoon imbes kay doon na siya mga problema mong pagsulay nga ana asayaha pan sa diya nga kanang mo siyang maabi-abi murag ka na bang magaan ang giyahang kasing-kasing labi nag kanabang musirbo ka nga na kay problema po dito. Decide mo ko nga ang Dios ana magpakiguban nga ni kanako ang mga problema gamay ra kina dako kay tong Dios. Muna nga madasig may igsoon, amen. Kinahanglan pud ang panagtigom igsoon. Amen. Hallelujah. Aron nga malipay o madasig pagyud ang nagakaluya igsoon. Amen. Hallelujah. So atong buhaton magison ang tanan para sa kaymayaan sa atong buhay nga Dios. Tung kay nasayod ta sa pulong sa Dios mo nga ato kining gihimo nga buluhaton magison. Amen. Kay nasayod ta sa pulong sa Dios magison. Kay walay kapuslanan nimong pagtuo kung wala kay buhat magison. Amen. Makaluwas ba o ingon pa diri makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Dili gayud migson, amen? Kung nagtuo lang ta, nagi tao nga nagtuo gyud siya nga na Dios migson. Bisan og nakita nato nga nakita sa uban makita nimo ba nga kanabang wala gyud na sabay iyang kinabuhi. Diha sa iyang pagtuo sa tumboy nga Dios migson. Amen? Nagay nga na migson. Salamat sa Ginoo nga kita gipainumduman sa kanunay sa pulong sa Dios tungod kay importante kayo magson nga tong pagtuo idubanan gyud sa buhat magson. Amen. Amen. Ingon pa diri sa 15, pananglit may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og bisti og walay igong pagkaon. Oh? Question magson, no? Pananglit may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Ingon sa 16, magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila panalinginan unta kamo sa Dios? Pagsinina kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. No? Ingon rin nga panalanginan unta kamo. Di ba nagampo ka na, no? Sa Ginoo nga panalanginan ta na sila. Pero wa ka kabalo nga ikaw dahil gamit sa Ginoo. Nga ikaw mutabang.
wala gyud nimo gi buhat mo igsoon. Ang pulong sa Dios nagapainumdum ngani kanato mo igsoon nga kita nakakita nga naglisod ng tawhana, pait kayong panginabuhian, kita na natay ato, kita di ay mutabang magson. Amen? Hallelujah. No? But pasabot diri nga ang pagtuo nga walay buhat kayo magson, ng buot pasabot niini nga pulong magson. Amen? Hallelujah. No? Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. No? Grabe kay magson. Ingon niini sa 17, ingon niini ang pagtuo patay kini kung dili inubanan sa buhat. Oh? Muna magson. Grabe kay magson, no? Hallelujah. Sa ato po ng pagbuhat magson sa mga bulaton. Amen? Kinahanglan gyud nga dibuhat ta. Nga kanabang doon natin pagtuo po diya sa tumbong nga Dios. Amen? Dili kay nagbuhat ta aron na makita sa uban nga nabuhat ka sa bulaton. Kapag mong kasing-kasing day, wala giday murag wala lang day sa imuha. Wala kay pagtuo nga kanang hugot nga pagtuo sa tumbong nga Dios nga dibuhat ko ani Lord. Tungod kay nasayod ko sa imong mga pulong ug nagtuo ko nga na kanimo. Amen? Kinahanglan giday nga atong ipakita, no? Sa Dios nga nagtuo ta siya, ha, idubanan po nato sa itong buhat. Amen? Buga nga ato ning gihimo mong naata karon magsuon. Bisan og lagyo ta. Amen? Apan ang mga kaigsuonan magsuon nga kanang nagatuo sa atong buhay nga Dios. Grabe gyud, no? Buhat to musundo gyud. Amen? Kay aron nga kita aron mapakita magsuon nga to pagtuo sa tumbong nga Dios. Amen? Hallelujah. Kay nga naman kun dili ingon ni ang pagtuo patay kini kun dili inubanan sa buhat. Apan ingon din sa 18, apan dunay mo ingon ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat, no? Lintogi na po magson. Amen? Hallelujah. Ingon pa si Santiago magson, ang ikatubag ko kanim ko mao kini, pakita ko sa imong pagtuo nga walay buhat o pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinagi sa akong mga buhat, no? Amen. Wala gina magson, no? Ug nakita sa Dios magson sa atong matag usa ka kasing-kasing. Nga kita nagtuo nga hugot gayud nga kaniya. Amen. Hallelujah tungod kay nata karon magson. Unta nga nata karon nga pakitang tao kundili hugot ang itong pagtuo diya sa tumbong nga Dios magson. Amen. Nga nagalagad kita sa tumbong nga Dios. Doon na kita ida kong pagtuo diya sa tumbong nga Dios. Muna nga bubuhat ta, muanhita, no? Sa mga bulaton sa pagsimba, panagdaig diya sa tumbong buhi nga Dios. Tungod kay nagatuo ta diya sa tumbong nga Dios magson. Buot pasabot gayud magson nga mga papahinamdom gayud nga ni kanato, no? Hallelujah. Muna nga dinhi nagtuo ka nga usaray Dios. Oh. Maayo ka na, maayo gyud. Amen. Dagan jugog na kailan na magsuon. No? Nga kanabang ituo ko Ginoo oy. Ay dami tuo. Pero muna nga sim bagita. Ana man Ginoo kanunay sa kasing-kasing. Ano no? Magson. Naman siya na kabalong po siya, no? Nga ang Dios ana sa tanang dapit apan kinahanglan gyud ang panagtigom, no? Sama niya ni. Amen.
Naman siya kanunay kanako. Naman siya sa kong kasing-kasing. Pero patay man yun yung pagtuo, no? Kung walay buhat. Amen? Amen. Mugay na nga nibuhat ta sa bulaton, sa Ginoo, Megson. Pagsangyaw sa iyong pulong, no? Doon na tayo mga bulaton sa matag simana, may Bible study, prayer meeting. Amen? Hallelujah. Muna nga sa mga kaigsunan nga nakadungog. Amen? Kung nagtuo kita, nga dunay Dios, nagtuo ta nga na kaniya. Nagtuo ta sa iyong mga pulong, banan po nato buhat na igsoon. Amen? Baka nang gusto sa Ginoo magsoon tungod kay ngun dinhi apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana, no? Og nagkurog sa kahadlok, no? Nagtuo po ng mga demonyo magsoon tungod kay sila gyud una nga nakaila sa Dios magsoon. Amen? Apan tungod sa ilahang garbo, amen? Tungod sa ilahang pagsukwahi, no? Diya sa tumboy nga Dios. Muna nga gisilig sila. Gilaglag sila magsoon. Amen? Nagtuo sab sila nga dunay Dios. Nagtuo sila sa pulong sa Dios. Apa nagkurog yun sila sa kahadlok migsoon. Muna nga kita di ay magsoon kinahanglan nga mualagad yun sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Gihimo ta sa Dios, importante kay ta nga nasiyahang atubangan migsoon. Gihaguan ta niya. Amen. Gani ang mga anghel migsoon. Gihimo sa Ginoo. Mura kining kuan lang. Tungod kay espiritu man sila, kita tawag yun ta. Amen? Hallelujah. Muna nga walay rason nga kita dili mo tuo, mulagad, mubuhat diya sa iyong bulaton maigsoon. Amen? Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga kita mubuhat bad sa tong pagtuo diya sa tong buhay nga Dios. Amen? Hallelujah. No? Ang mga demonyo nagtuusab, no? Nga og nagkurog sa kahadlok. Inggo pa rin sa 20. Buang-buang. Kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili inubanan mga buhat walay kapuslanan? No? No? Sa kita mga igsoon, dili na kinahanglan. Amen? Hallelujah. Kinasayto sa pulong sa Dios mga igsoon. Amen? Di na kinahanglan nga saysayan pa ta. No? Gawas lang sa uban kanang wala pa gyud makadungog sa pulong sa Dios, pero daghan na kay pamagi ang Dios mga igsoon. Amen? Sa radio, sa TV. Amen? Gani diya sa social media na magwali. Daghan na kayo magsoon nga grabing pamaagi ang Dios magsoon aron makadungog lang sa pulong sa Dios magsoon. Muna nga di kinahanglan gyud ay nga dili na ta, kinahanglan nga sultihan pa. Inon pa din no? Pero magsoon usahay atong hunahuna say makalimuta. Amen. Muna nga sa kanunay mga lagad gyud ta magsimba ta nga na sa tubong Dios. Magatuod sa kanunay sa pulong sa Dios. Tungod kay ang kalimot tungod sa kabisi kanabang daghang tagbuhaton. Amen. Kinahanglan gyud nga mapahinumduman ta kanunay sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Nga aron nga atong pagtuo pagsalig na sa tungkol Dios kanunay gayud kini nga sa matag adlaw gayud magsoon, no? Nga
atong mapalon kanunay. Amen. Hallelujah. Ug nagatuo kita niini Migson. Hallelujah. Buang-buang kinahanglan. Grabe no, buang-buang. Kinahanglan ka pa bang saysayan nga ang pagtuo nga dili inubanan sa buhat walay kapuslanan? Sa unsa bang pagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran? Amen. Pinaagi sa iyang pagtuo, Migson, pagsugot sa mando sa Dios, Migson. Amen. Dios amahan. Amen. Hallelujah. Nga gani katigulang na ni Abraham ni Sarah 100 ng edad ni Abraham, no? Niya si Sarah 90. Pero gihatagan sila anak sa Dios, Migson. Amen. Pagpaman niya anak, Migson, gingnan siya sa Dios, si Abraham, Migson, nga ihalad yung anak, Migson. Amen. Ihalad mo na nga patyon gyud, Migson, no? Ikaw doon ay anak nga isa ra gyud ka buok nga tiguang na kay ka, no? Patyon ba kanimo nga imo gyud pinangayo ba gyud nimo? Grabe no? Uban si Abraham, Migson, grabe iyang pagtuo diha sa tong buhi nga Dios. But pasabot, Migson, iyang pagtuo giubanan gyud niya buhat, Migson. Amen. Nga gani naglakaw pa sila, wa kabalo si Isaac nga. Nganong nagdala sila kahoy, siya pa'y nagpasan. At bukid, no? Pero siya day halad ay Migson. Amen. Nga sa diyan na nga naghayag na yun si Isaac, Migson. Nakaandam na ang kahoy. Daob na. Kapag yatagan sa Ginoo karniro, Migson. Si Abraham, Migson. Tungkol kay nakita sa Dios, Migson, iyang pagtuo. Giubanan yun niyang buhat, Migson. Amen? Hallelujah. Grabe yun. Muna nga gitawag si Abraham og amahan sa pagtuo. Amen? Hallelujah. Si Abraham gitawag og amahan sa pagtuo, Migson. Kay tungod grabe kadako yang pagtuo. Amen? Diya sa tungboy ng Dios. Uban sa iyang buhat, Migson. Hallelujah. Madayon ta, Migson, no? Oh. Ug siya ginganlag higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang buhat ug dili tungod sa iyang pagtuo lamang. Oh, no? Gibali-bali Migson, no? Tungod sa iyang pagbuhat ug sa iyang pagtuo lamang, no? Kining duha gid ay Migson, magkauban gid sila, Migson. Amen. Hallelujah. Aron kita mahimong makapahimuot diha sa tungbuhi ni Dios, Migson. Amen. Nga sa di nga kita nihimo uban sa pagtuo, di na gyud mapanalanginan nga tao, Migson. Amen. Nga makita sa imong buhat, sa imong kinabuhi nga kana siya nga tao. Grabe gid ang pagtuo sa buhi nga Dios, no? Kay kaniadto laway kina ana badlungon kay sa katilingban, no? No? Sagbot. Kay ang sagbot ato magay nang habason, ato limpisaon, isprihan pa para mamatay yun, no? Hallelujah.
Muna nga ang pulong sa Dios nagapainom bumi kinato Migson. Nga sa diha kita dunay pagtuo nga na kaniya ubanan po nato sa atong buhat Migson. Kinahanglan gid na. Amen. Simple lang kini nga share Migson apan dako kini kahimuan nga ni kanato. Amen. Mapahinumduman ta kanunay. Hallelujah. Akong pasalamatan gid ang Dios, no? Sa iyong mga pulong. Kitang tanan sa iyo ang Dios nga kita doon natin pagpasalamat sa itong mga Dios. Nga doon natin pagtuo. Ug nagtuo ta sa pulong sa Dios man nga atong pagtuo. Inubanan po sa atong buhat Migson. Amen? Hallelujah. Mano importante kayo Migson. Hapit na ta, mahuman. Importante kayo ang pagtuo ug atong buhat Migson. Amen? Hallelujah. Ingon usab niini ang nahitabo sa dautan nga babae. Nga dautan nga babae nga si Rahab. Amen? Nga sila Josue Migson kaniadto nagspiya sila sa Jericho. No? Hallelujah. Gitabangan gid sila Migson. Sa usa ka babae Migson nga dautan kay ni tibaligya siyang dungog Migson si Rahab. Apan yan na siya kasing-kasing Migson kay alagad sa Ginoo. Grabe gikuan ba gyud ni Migson no? Giapil ba gyud ni? Grabe gyud ang pagtuo pod ug buhat ni Rahab Migson. Amen. Grabe yung Migson, no? Ang pagkahibulungan gid sa atong buhay nga Dios, pagkahibulungan gid niya. Amen. Hallelujah. Nga sa diya nga kita mutuo lang dahil kaniya bisag unsa kadautan unsa ta kahugaw at tubangan sa mga tao ug sa Dios. Pan kung doon natin tayo pagtuo uban sa buhat nato Migson. Ana agid ang Dios Migson magluwas ngini kanato. Amen. Hallelujah. No? Kaysa mga patay usab. No? Kaysa mga patay ang lawas ug wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga buhat. Amen. Grabe gid Migson. Mo gid ni atong pamalandungan kanunay Migson nga grabe ang Dios pagpahinumdum nga ni kanato. Amen. Nga ang pagtuog ug ang mga buhat ang patay gid ang pagtuog kung walay buhat Migson. Kung buhat ratahan niya watay pagtuo patay usab Migson. Amen. Hallelujah. Muna nga mag-uban gid sila, kauban gid silang duha Migson. Amen. Ang pinaka-importante Migson nga tong gugma diha sa atong mga Dios. Amen. Hallelujah. Muna nga dalagon ng Dios no. Ngun pa sa pulong sa Dios nga busa kung doon na kamoy dulonggan paminaw pamati no. Muna nga salamat sa Ginoo nga aniata nagapamati nagapamalandong sa pulong sa Dios. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa kaygayunan. Salamat sa Ginoo nga kita iyan na pong gipahimangnuan. Amen. Hallelujah. Ang pulong sa Dios magapanalangin sa matagos na nato kakinabuhi. Dalagon ng Dios no sa iyong mga pulong dungog himaya magpapasalamat akong ginabalik diya sa tumbuya Dios sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Kinsay na bless. Amen. Kita jud tanan no nga ang ato ang pagtuo banan jud nato sa ato ang buhat. Og ako karon ako ang isa pagkuha sa ato ang offering. Nay mo harado kanta. Wala akong kita na lang tanan muhatag sa kalipay. Muhatag sa kalipay. Diha sa Ginoo, muhatag sa kalipay. Diha sa
Dalampo kita. Nangiton og mahigugmaan na mga Dios, dalaygon ka Lord sa way katapusan. Salamat Lord sa katuhon nga imong gihatag Lord nga imong presensya na agad kanunay. Og Lord, thank you Lord sa mga katauhan nga nagahatag Lord kanimo Lord silang sa imong bahin. Salamat Lord nga ikaw pa jud maga-continue bless ka namo God magatagbo Lord sa mga panginahanglanon. Salamat Lord sa mga trabahante nga ikaw gyud naga-una silang mga bulaton God. Og Lord, ikaw nag-guide Lord sa tanang driver God nga imong ilayo ang sa mga disgrasya Lord. Salamat Lord nga ikaw kanunay maga-bless sa tanang pamilya ni ining church God. Salamat Lord nga ikaw gyud magasentro sa panimalay God. Salamat Lord, ako ibalik ang himaya dihalang kanimo. Amen. Amen. So, maayong odo pag-usab mo ison. Napanlanginan ba ta? Amen. Puno ba ang bulsa? Amen. Magawas-awas na ikson. Basta maminaw lang ta sa atong Ginoo. Amen. So, announcement. So, padayon gyapon na atong buluhaton. Diini. Paningdog, atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa kalampusan sa atong panimbahon. Samtang atong pagawiton, alang kanimo ang himaya, O Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaing. Gikan kanimo ang kusog. Alang kanimo ang dungog. Alang kanimo ang himaya, O Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaing. Gikan kanimo ang kusog. Alang kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw, O Diyos, ikaw, ikaw, ang tinubdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw, O Diyos, ikaw, ikaw, ang tinubdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Yes, Lord, ikaw ngayon ang tinubdan sa tanang butang. Kaya magampo ta. Dalaygo na mga buhi nga Dios nining kautuhon o Lord. Salamat kayo Ginoong Dios nga natapos na pag-usab ang buluhaton o dinilabita o Lord. Lord, thank you kayo Ginoong Dios sa mga pulong nga amuang na dungo Ginoong Dios na katugay Ginoong Dios mahimo na mo sumbanan o Lord sa matag adlaw na mulihok gid kami Ginoong Dios nga tungod Lord haduol na imong pagbalik ug wala kami nasasayod Ginoong Dios kung karusta kami kuhaon mo din kalibutan o Lord mo nang Ginoong Dios ang imo haging pulong Ginoo amo aga yung dadon sa matag adlaw Lord mo nang dalaygon kayo Ginoong Dios na nakadungog na pag-usab ang imong mga kanakan sa mga labas ni mga pulong Ginoong Dios nga gibatbat sa imong ubos nga alagad nining kautuhon o Lord mo nang Ginoong Dios thank you so much Lord na
sa maong buluhaton Ginoong Dios nga natapos sa pag-usab Ginoo. Lord, ikaw maga-bless, magapanalangin sa matag usa ka kinabuhi nga anaan ini dapita o Lord, ikaw maga-bless, magapuno sa ilahang mga panudlan Ginoong Dios sa matag adlaw. Sa ilang pagpanarabaho Lord, ikaw magaproteksyon Ginoong Dios. Ilayo sa masakit baladian sa matag adlaw Lord. Lord, ingon masab sa mo ang attend sa third service Ginoong Dios. Lord, ikaw maga-bless, magapanalangin o Dios, ikaw magahawa sa mga dalan o Ginoo. Ilayo kami sa mga kadaot Lord, ikaw magauna magaulay sa among dalan o Ginoo Dios. Aron maabot kami sa dapit Ginoong Dios aron sa pagbuhat na sab sa imong buluhaton Ginoo. Lord, do kantanan Ginoo, akong ginabalik ka lamang diya lamang sa gamhanan balaan ngalan ni Ginoong Kristo mo Dios manluwas.